Buyo mga higala mga kasama ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jungkoy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay galaan nga ato magtatampo si Jungkoy. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga masukog mabaldas iyang buhat. Mao ni siya. Kung nga nung na problema ako ning masuko siya no. Inaniyon naman kong pagsugod ng mga pangitabo ha. Dahil sige. Kita kas kong bag. Pansa man ang baga ba, Jungkoy? Ang katong crossbody bang bag na akong dadon ako sa kong trabaho. Pangitaan na sa itong kwarto, oy. Wa pa dito. Sa muka, sa di mo, oy. Nagtanaw ko diri YouTube, ba? Ano? Unsa man din eh, dili ni bag. Hay! Naram ko dahil gibitay Luyos Bultana itong kwarto. Mao ka, ba maipangita, dili man mata. Hay, nabaldahin ko kita na akong YouTube da. Ito nagtrabaho na. May untang mga buta mo, kay di man mo kita sa inyong mga gipangita, oy. Oh, si Bako ka diya, Jiki, oy! Oh, Jungkoy. Nganong ni apa man ka sa ato? Uli na. Ah, yun akong gabihin pa uli, may. Nang tuog na singke. Sa? Nga naman. Saba kay baba. Mura light ng ratatat pirmi. Eh, nagpabadlong sa tingali ka. Man, ma, ang buto na sa basta doon na igibuhat. Di gustong sa muko na siya basuko. Magyaw-yaw. Manungo na yun. Kung mauna ayaw sa disturbo ha. Pero na rin pangutan na taon. Sighag na rin ta. Ay, naman yun ang asawa, Jungkoy. Sabda na lang na singke. O kung doon ay buhaton, ayaw na nagsamuka. Ayaw tugawa. Na. Jingki, asa kong uniform? Hay, ambot lang. Lo, ikaw may tikot to, ma. Ay, man magbutang, kaya ako doon sulubon ron. Pagitaan ito, Jeric, oy. Kamay ganyan ang pagkaliwat sa imong amahan, oy. Naglaba ko dire, akong sa muka dire, rumadali ko. Sus! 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 Susoy! Susoy! Susoy, susoy. Oh! Da, ha? Ay, kung susuya di ha? Napasay noon po, ma. Di mo na nagipaglabay na ko ay mong ipangkuskusan, ay. Makalagot pa ka. Nang labba ko sa muko ko ni mo dire na mong PE uniform di ka kahibaw mangita dito. Para pangutan na lang, ang hain to. Giulin ako sa happy mate. Oh. Libog yung kuha niya kausawa lagi. Kay gamay tao na ito pangutan. Sigaak mo na rin yung tubag. Ang hindi kay maundang siya kung sa iyang gibuhat. Kunya. Kamu niya laba ha? Kamu niya pang hay-hay. Kamu niya pang hugas sa mga plato, mga bisit mong tanan. Ay. Sapot mo, mama. Sagdi na Alam mo, ano. Apoy kayo sabot. Sabot na batasan na. Wakong sabot na. Nungon sa ito, buhurot mo kakiri dire. Oh, tawa. Daan bigay ko. Sumpayan na yung yaw-yaw. Panungo na yun. Siba ko tao. Mga animal, oy! Jingki, anak. Oy, pa! Niyaman lagi ka! Dili kay ako rin niya, oy. Iasas lula ni mo. Halala! Halala, kumusta naman ka, Lula? Hindi naginhawa pa. Alangan man, nga naman ibangag ang imong ilong mo, ginhawag yun ka. Ay, kung way ba nga. Ya, taps. Oy, ano nilang una ninyo si mama ba? Nilang sa Jingki, ha? Uy, nga naman pa. Kay patsikap na na siya kay di naman ganahang mukaon. Unsa? Hala, kao na ako nagluto, anak. Imo mo ko ng paborito, matod pang papa nga, imong anak ba? Unsa man eh. Adobo ng nukos, lagi sa gulan akong dami kay tamates, rikuguan pa. Kaong ko, lamian ko, anak. Unfair kay kasa? Tiguang naman unta ka? Ano siya ka niya, Jiki? Bisag respeto na lang unta nga mukaon siya gamay sa kung giluto ba. Pero dihang ikay nagluto og nukos, kitaon siya. Paulis inyo ugma ha, pauli. Bida, iyo na, tao na, imong lula, tao na. Da makalagot siya. Jungkoy, gilaay ko sa ato. Oo niya. Katagi ko po nandi. Nga naman. Naninda ko. Bisag sari-sari store lang, baka nang malingaw lang kung tinda-tinda, okay na ko. Sige, makasadban ko stress Marias.
Basta ni padbanson ko mamaida, hindi bibibilyon no sa ni Paps. Ngadban ko. Wow! Unsa ning panay ninyo, Dingding? Ay, tindahan na ba yun? Tindahan ni? Bungol? Tindahan gani no? Ay, nabungol ko ayaw lang kusgang. Makalagot sa kabayot kagawit. Gila tindahan, balikong pa pangutan na nga. Busy na dinig pamintal. Daghan pa mo sa inyo? Ako nang usa. Hawa na sa katubangan bayot ka. Hawa rin! Pirtuhon ni siguro kag negosyo no, digkay swerte-honon ka. Kay daghan na may sedis mong tindahan no. Nya ang sa uban taon, ikaw gipistahan ka. Ang uban, tarawa, di ba giligwan, gilangaw, o giputukan. Alangan, mahal man tong ilang mga presyo dito. Ang ako barato raman. Pila na ko'y ginansya 2 pesos good. At least nalingaw ko sa akong pagpaninda, di ba? Bluetooth pa niya! Bluetooth niya, pautang! Unsa na, oy? Unsa na imong pautang? Bluetooth speaker man ni ma'am, pautang. Advance lang kog 500. Ako'y ma- Kahil lang uban. Ah, Hatag kag 500 niya, kanang 50. Na maulay, kag 50 ang imong adlaw-adlaw lang hatag na. ay utang ako na, be. Pila magkatuig impason? Ikaw na magbutog pala katuig mo gusto ma'am. Sige, pautang ako, anak. Kay ganahan ko magkatakanta sa magbantay ko sa akong tindahan, dong. Recorded by X Thunder Gaming. Nakautang yung speaker nga Bluetooth akong asawa taon. Tuod ba? Alingaw kay kanta-kanta taon samtang naa siya tindahan. Unya. Matagal na kitang iniibig. Matagal na akong naghihintay. Ngunit mayroon sa imo. Pila? Susu sa kindira, ginisturbo ko sa muka. Oh! Ma, imo ko nung ipatawag. Nga naman, Ikaw'y bantay sinahan, da Jirek, ha? lakaw ka? Adili, uy. Nga nga nung ako babantay sa tindahan. Mag-practice ko. Sa praktisan mo. Ay, unsa pa kanta, uy, gago. Ha? Nang taon na lang kita, gago na yun. Samok sa kay ka, uy, dahil pangutan na ikay bantay di. Klase mag after ma. Absent na sa ka. Sa? Di ko ma-absent mo eh. Mag-final exam man mi. Unya, di ko mag-practice ini. Singing contest akong apilan, Jirek. Singing contest sa kamatika, kailangan ko mag-practice. Practice ko! Kasabot! Kusgon gini. Ha? Uy, nasuko ka? Sorry ma, sorry. Oh. Kala ko ikaw ay akin. Tutok sa aking pangin. Ngunit ang yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ayaw! Ninais kong malaman mo Ayaw! ang mga paghihirap ko. Kaliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y naging isang hangal. Naghahangad ang isang katulad mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Pila mo pugnaw sa drink ma. Ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong... Let's see, ay! Pila sa drink bugnaw. Pilang soft drinks bugnaw. Nagpractice sa direk kasamok ni mo, Chirek. Ay! Noy, di man mapapalit yung praktikan. Kanya na lang, Noy. Ma, Noy mo palit yung napkin. Pila napkin, ma. Di man din sa kasag-us, mga presyo. Labayo, nagiti ka maigo ka. Oh! Okay. Okay. Animas ka. Ma, tapi lang ko ito ma. Kailangan magpractice na yun. Hatong mas bukid magpractice, ay! Ay, ito kayo. Sa kamay, be. Namro kag bayot. Be, tabalan ta na yung samar, be. Be, bukay mong mata. Ano ka, buko na kumata naman sa magtang. Ako mo rin ang tangin. Biya mama pa eh. Tinuod naglabay ang microphone sa akong sakit kayo. Abdos kayo. Microphone nito? Kapon. Huwag ko kadungog. Biya. Sige lang, ilaglig ako, be. Tiwasan tikag tambal. Tiwasan tikag tambal, be. Basta, agay pa. Oo, ito na.
Recorded by X Thunder Gaming. Mayo kayo pang Nga naman. ikaw ba? Kontrol ko na yung kasuko ni mo. Naunsa ka, uy. Ganina, nagkataganta ko no ka. Oo, nga naman. Hilabtan na sa ninyo nga akong pagkatakanta. O sa problema din ninyo, uy. Tayo na may mong katakanta. Reklamo, as Jerry nga. Pabantay ni mo siya sa tindahan. Final exam ko niya. Wasay na himon. Kilano niya. Gilabay pa ni mo sa microphone. Hindi mo labayon. Sa mukhan mang kaistanan. O doon na lang ko siya giputan na ni mo niya. O, lagi. Buguon man. Nagoy presyo na akong gibutang sa mga items. Mga tana pag yun. Naunsa pa na bataasan, uy. Ay, unsam sa kaway. Ang asag di na mga utana. Ano masukom sa mga utana, be? Kamu ba, Jungkoy ba? Nahibaw naman mo nga masuko dyan kong samok-samukon ko. Nga nung dili na ninyo timanan. Ha! Nasama na mga ulo ni Jerry. May no. Minuulo ta! Ibutang yung mga kinandinis sa lababo kaya ako'y panghugasan. Ang hugasan para dili na magtapok ng cook na babo. Wala pa may naman ng kao, ma. Sige, mag-jow-jow mo, eh. Ah, di arang gamit plato. Sige, oh. Kuya, pa din mo mahumagkaon? Oh, Kaya iya ba ninyong mukhaon, Jeric? Uy, laki man mo. Ay! Jeric! Ma! Papa ka mo man diha. Ako nag-gamitan straw ba? Pahawa na dia. Sige, magtanaw na ko, Jungkoy, pahawa na dia. Kapit ako man, ma. Sige, dalian lang, kay hugasan ko na. Pag ikaw, Jungkoy, pahawa na, sige, magtanaw na ko na, naunsa ka man. Kumani mo ba panghugas ng plato ba, Jiki ba? Ligo, ha? Ha? Nga naman, Jungkoy? Pumunta na ba? Mingaw ko na mo. Paba diha, eh. Pawa ba ayaw ni mo intro diha. Yan nung gimingaw mo ka nga, pero may makita. Nayabag na ka? Agay! Mm. Do! Sakitas kong ulo. Ulo kay yabag bang kagod. Kabali na! Ma! Dala akong gamit mo. Mana kakaon. Ang dala plato. Balihan ko ni ingong on. Rasa. Da. Ano mo ka mo? Pataka kag butang anang imong gigamit na plato Jerica ka. Imong gisagol sa mga plato nga humalan og waswas tarawat. Tarawag daw sa na. Plato mo naman. Di mo na panapton niya yung giwas-wasan. Di mo nagyapag na ko. Hapak. Hanapay hapak ay, ha? Okay mo. Unto mo Mutubag naman. pagid ka nako da, mutubag pagid ka. Ha? Ha? Naglagot ko. Da. Mabuhag na, ma. Mabuhag ng planggana sa kuko, ma. Uto na nga, Jinky! Mao ni problema nako, grabe kay akong asawa taon. Basta masayo lang gamay, budalan mi dritso. Saan man ako taon ako asawa, paliw tabagi ko inyo ati pres be. Inaana bang mga asawa gyud ati pres, masuko mamuna dayon. Usa man ba kun kamoy pasultihon, palihog lang Jungkoy. Ati pres, Okay, ang sender dato ka ang nagadlawa. sinter na to, dong dro si Kisa dong dro? Jungkoy. Si Jungkoy. Jungkoy ati pres. Jungkoy, si Ang problema Jungkoy na ni Jungkoy ati pres Ayun ang sa nangana ng Jungkoy. Oh, parehar na kanang Jungkoy dong mo rin mga manok sa insect. Oh. Mabugbo sa kay tail pares kang danik. Danik na baro bang mabugbo kay tail. Mo na Jungkoy. Kanang Jungkoy ati pres tanggal mo na siya ati pres ka. Asa na? Manok sa insect. Ah, Di di na ba? lahi sa napatani dong. Lahi na patani kanang Jungkoy puti na siya ati pres ka. Na mga balhibos tail. Mo na siya Jungkoy. tambal sa mga Ay, man, awam kami kita lagi. na sa una kaputaro na pa ba ka ng Jungkoy o Jungkoy lagi tawagan na nila nga mga manok sa insect o niya kani ang problema pres iyang asawa Jinky pod kani Jinky maldita ate pres gamay nga mapakgang gali na siya sa intrabaon awayon yung ka bunal-bunalan mo ni tabo sa iyang asawa anak nga nagtukod sa tindahan yan ay mutana nga ayo balita sa mo eskindi pila usa rap sud lagutan Ayun naman, tinuod na lang. Kaya nabitaw magbantay kag tindahan. Ako nagsuway man ko. awi ikaw sa una Oo, pag yundang ko, trabaho niya, dahil ninda ko. oh Katugo na kay kanang ukto ba? Nga na ipata, mayo. Ayo. Mayo. Pali, sa, katugo na kay ka. Saan dahil? Pata ko sa may-sambag. Nilasa na ka mo? Paita. Yung sa repriton. Ang manimo. Katulgon kay ka ba? oh lagi yung labad maglabad di mo kuha natin pero kanang katulgon kay kaw niya mauray palito no Oh, sambag-sambag. oh lagi nya sa ang uban kaya na sa ati pres di mo gawas Oh, dili. di mo gawas way tao diya o nga naon sabi ng mga bata mo palit mao ni ka Jungkoy kulatado siya sa asawa unsa ko di mo kato na ni playason baka na Iya anak nakadugo ito. yung asawa kadugo bunal-bunalan yang aba asawa yang anak bunalag mayo sa kuan kay Langgana? langgana Grabe sa uy. grabe Grabe na puro uy. Langgana. amot lang Tama niyan, sinamay ni palit niyan. Wa mo tagay na naipresyo dan gibutang daan mo. Ah, dahil. oh, mao na yang labad ni yang asawa si Jinky labarong utok pero parang ako
Sagdal lang siguro. Bam, ikaw ba, Be? Ari, Be? Maribam. Ako, papakay ako, Ate Pres, badlungo na lang good. Aday, ayo, anaday, Oh, negosyo, bitaw. magaginana. Mauna. Negosyo mo tindahan. Ayo, pagkuhan, wag tanga na imo ang matasan nga, inana, nga dritso, kag singa, kung tanon ka niya, mahunong imong trabahon, masuko ka, iyo, na kay, atuwa ning pabutuyog. Mauna na lang sa paninda. Undag kag paninda diha. Undag Ang na. ato nga bulambong atong kuan. Na binasura ba si Ate Pres kay Oh, lagi. kutsugalin niya kay dili siya dako ginansya. Na may uban gud nga mga tindahan pero las maayo ha na po uban nga kanang Dako ginansya. Katunga. Manay mo palit Oo, dito. katunga usahay. Murag sobra ra sad kayo ba. Pero ang uban ay bida pareha nang kanang litso ni Jimbo insect tag 850 rang kilo. Portin dali ang mahurot at Pres kay ilugan niya sa Tilisay. Nalami pa kay timplas Rixol, abangan pang nugron ni. Pero biyag mahurot na yun. Sus, the best lagi kayo. Dali ra kayo inana. Dai imo ikaw inda jingke, barato ra kayo baligya, yung baligya. Dali na mahurot pero ay kasuko kun naimuta na tagpilang kuan anam suko sa Pres. Kaya na ako ni presyo kag Dahil bitang. lagi, gikuan siya. Mabalda siya siya practice na utang siya sa Bluetooth kanta. na speaker. Kanta siya Ate Pres. Mabalda siya. Mabalda. Maglagot Kung lagi sa siya. kayang tingog to apuntas bulan yang kuan ang nagkanta dia pa diri. Practice mo to siya, bro. Yung practice. Practice. Sige, babo, ikaw ba, Beo? Sabi mo. Kuwari ka sa Old Testament, Levitico 19, saan ba? verse 18. Okay? Ayaw panimalos, ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isikataw, sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Kung ari sa kadiri sa New Testament, Galatia 6, Galatia. verse 2. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. May pong. Karon, usaw man mo pagtuman ani nga pirti mang maldita sa asawa o inahan. Oh, naro baging diri nga pagdumuton yung kadugo. Nya sa tingon diri nga natuman nimo mga sugo ni Kristo. Lisod kaayo tungod kay naara ba po'y laing pagbasa din sa kasulatan nga gingon katong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit, sila mao ang akong inahan og igsuon. Karon murag wala gyud matuman kining tanan. Ang imong bato na gisinganin sindi. Tungkoy. Ang imong bato na Jungkoy, anina nimo dinhi ipakita ang pagkahari sa pamilya. Ana na nimo ipakita diya ang imong po nga magdagnipon. Kaya lang inahan ba, suga rin siya sa panimay, di ba? Sa masuka ka pati mga tita. Hindi ko lagi. Mo rin siya suga ng itikit. Kapundiro na. May pa ang kabit, ba? Kay nindot siya, siga pa kayo, kay emergency light ba ng kabit? Amo ba? Onsing ay? Emergency light. Over out ang katumaldita ng asawa. Ay, emergency light. Ayan kayo. O niya na to, padayon na. Okay. Balikan to na. Yeah, balikan. Kining kingon nga, kadtong mga nagtuman sa kabubuton sa mga nga tuwa sa langit, mo akong inahan o akong igsuon. Makaingon ba ang anak? Makaingon ba ka ang anak mo niya akong inahan? Nga inahan, wa man magtuman sa kabubuton sa Diyos nga man tuwa sa langit. Muna nga, ikaw, Jungkoy, ipakita ang imong sulti, ang imong balaod pagkamahan nga doon ay ngipon. Hana. Oh. Ayaw pagsalit akong dila. Ipakita nga doon ay ngipon kay grabe siya. Tukod sa tinan niya, yung anak mo yung imusmos niya dito kung nag-practice siya. Sa palungog pa na siya. Pwede ba yabaga? Nahog bitaw na sa kanang orasyon ni Bay Abel kadang naas ko siya. Orasyon dila payat, kaon dila ugat, mas maayo pa ang baga nga dila kaysa nipis nga ugat. Singan. Singan. Balik na. Balik ito kung paimang no, yung kuya, ipakita, mubura, ipakita ang imong pagkabana o pagkaamahan. Amahan. Balik sa gunigula. Ayaw pagsalig sa dila. Ay pagsalik ng dila ay mong ngipon gamitan. Kung may mo gamitin bagang tango. O yan, yun sa bato, yung kato yung gingon siya, ay sa dilang bisis, nakita mo siya laing ipon. Sa to. Dili ato balik ka to yung mga mao dili kabit sa setting. Dili, ang asawa, ang bana ko no, halige. Onya, ang baba, ang asawa kay, bawal niya suga sa panimay. Ipatindog sa alige. Pagkain sa ligid. Ang inahan ba yung suga? Ano sa suga. panimay. Pero ang kabit ay ba, emergency light ko na siya. Solar nga hayag. Solar hayag kayo. Di ka sukurinte. Uy, kas kuriti, oh.
Natinga ako. Ngano raw sabi mo? Ang akong boyfriend, Ano ba? ninyo na. Ah. Ni Anas Bay, kidayang bata. Ah, mo ba? Oo. Unya? Magkinahang ko, kani akin, magkinahang ko ni kwarta. Ah. Anang ni kwarta kaya das bata. Pag-abot, Yeah, tingnan so- lang kong boyfriend siya. Amin tiya, day. Amin tiya. Gitiya ka? Kapit na ka, kung tiya ka nila. Salamat sa mga nakasituluman doon. Kung ako ay puzzle, diha.